Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Padayon natong iampo ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Mo hari unta ang ebanghelyo sa Ginoo, labi na ang Gospel of Love, tali sa mga leaders nato sa kalibutan, labi na gyud sa nanagubat karon nga mga nasod, aron makabot nato ang tinuod nga kalipay nining panahon sa Paskos pagkabanhaw. Ato sang iampo o pasalamatan ang Ginoo kanunay sa atong mga benefactors and donors, siging palit sa atong mga slots dinhi aron matuman o makabot nato ang katumanan sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa tinuod usab nga kalipay. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga nagpasanay ikaw sa katawhan nga nagtuo kanimo, diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangatao pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag, himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Kristo Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles, gipagula nila sa lawak sa labang hukmanan ug nag-ingnanay sila, unsa may atong buhaton niining mga tawhana?
Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog." Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kun dili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ablihi ka nako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila, ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iya sa Ginoo kining ganghana, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas.
man akong gipatalinghugan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalo sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ibayan ikaw o Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuohi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo o tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, "Manglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Kining sugo ni Jesus nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan og isangyaw sa tanang tao ang maayong balita. Sa inyong paminaw, natuman ni o wa? Natuman o wala? Natuman. Yang anong naggubat na maron ng mga nasod. Mauday na yung maing balita. Nganong kusog maging abortion karon. Maing balita din na ilang nadawat ana. Nagipamatay naman na nilang bata. Suod silang tiyan. Nganong sige naman rog kinihaay ang hastang mga managsuo, nagkinihaay naman tungod lang anang utang, tungod anang mga utlanan sa yuta nga kabilin silang ginikanan. Unsa man na, maing balita pa na. Nganong taas man kairon ang rate sa depression ikumparar sa mga previous years, saka magmaayo hasta ang cases sa suicide. Labi na gyud mga batanon. Maing balita din na ilang nabati mo nang nag-suicide sila. Kamong mga asawa nga ni adinhi, nagsangyaw ba mo sa maing balita ngadto sa inyo mga bana? Kinsay mo ingon nga nagsangyaw ko, Father, tasang kamo? Maayo kay na ay ni Clay, mga tulo ka buok. Kamong mga bana nga ni adinhi, nagsangyaw sad mo sa maayong balita ngadto sa inyong asawa? Kinsa sa ninyo ang muklaim, Father, ako ginang gibuhat. Tasang kamo? Buangon ni mga bana way ni isa.
Kamo na lang mga ginikanan, kinsa ninyo ang nagsigig sangyaw maayong balita ngadto sa inyong mga anak. Taas ang kamot. Maayo kay daghan ang naikuan. Unsa may maayong balita sa Ginoo, ang sentro mao ang gugma. Pasabot og magsangyaw tag maayong balita, magsigi ra gid tag higugma sa matag tao, di gid ta masuko. Kinsa dinhing ginikanan nga wa gyud masuko sa inyong mga anak. Taas ang kamot. Mga buangon gid ay mo. Ingon mo maayong balita. Di man di ay gugma mao na ang atong mga apostoles. Mga apostoles ba sa dihang gi-reprimand sila ni Kristo sa atong ebanghelyo, nabag-o sila og nagsangyaw na nga maisugon. Unsa may ilang kaisog, di gyud sila masuko bisag gipapriso sila nga way basihan, bisag gipanglatos sila nga way basihan, bisag gipamatay sila nga wa gyoy kamatuoran ang mga accusation, wa sila masuko. Parehago nila Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipangpatay nga naghimo man untag maayo, pero wa masuko. Mao nay maayong balita na karon sa social media naa diha ang violence, naa diha ang mga intriga, naa diha ang mga pamakak, naa diha tanan mga garbo, walay maayong balita. Kanang ingnon ka nga kulori imong buhok aron mo batan-on ka, maayong balita na o dili? Bakak man na. Bakak. Gitudluan ka pagpamakak. Hastang colors imong buhok ipamakak na nimo. Ang uban gay diha wa na magay nay buhok. Ikaw mo ka magpasalamat ka naa kay buhok. Ano bang ingon ana na ang kalibutan ka manipulative bitaw? Ang kamatuoran ba ilang usbon? Nya maayong balita ko no. Isa na maayong balita biya na ano man nanabi aroy epektibo kaayo nga paputi sa naong. Ano? May pa ka ng balita nga kita dinhing mga Pinoy di man ta putig naong. Kuan man ta kayo manggi no or brown. Nganong imo mang papution? Nya ang tuwa sa gawas katong mga naturally mga white complexion hala buwad gid anang init, buwad gid anang init kay magpatahan sa kuno sila. Ngano man na mugasto pag yun. Ang kalibutan karon na makak. Nung sa may gikinahanglan aron dili ta mamakak, hibaw mo. Ha? Matud pa diri sa atong unang pagbasa, ilang gi-investigate ang background aning mga apostoles ug ni Kristo, mga wa ka-eskwela day sila. So ang may buhaton karon ay namo pang-eskwela. Bitaw. Mong nay unang requirement ayaw gyud pang-eskwela kay kining knowledge nato nga na-acquire diha sa kana ganing eskwelahan mao gid ni gatudlo nato pagsupak-supak sa Ginoo. Hinomdo mo ang giprohibit sa Ginoo ni Adam and Eve dito sa paradise, ayaw mo pagkaon sa bunga aning kahuya. Unsa man tong kahuya? And the only tree nga di sila kakaon sa bunga, the tree of knowledge. Kuyaw kay nang knowledge, kanang pag-colors buhok, knowledge man na. Kanang pagpaputi naon, knowledge man na. Kanang pag-ligate, kanang pag-vasectomy, knowledge na. Kanang pag-transfer sa sex organ sa babae o sa lalaki, aron ingnon kang transgender, knowledge na. Kanang pag-abort o bata, knowledge po na. Kanang paghimog mga armas para maggubata, knowledge po na. Kanang paghimog dagko kay mga factories para dagko ang production, mass production, knowledge po na. Nga sa sige na tong sugnod anang mga dagko kayong mga makina aron mo aso og maayo, knowledge po na. Mo nang naguba na ang atong ozone layer tungod nas knowledge. Mao nang purti na rong daghanang cancer tungod nas knowledge. Daghan kay tag kidney failures, apil naming mga pare, knowledge gapo na. Peligro kay nang knowledge. Ingkaw niya pa der, sila si St. Ambrose,
St. Thomas Aquinas, San Agustin, San Vicente Ferrer, full of knowledge man na sila. Sa may ilang gibuhat, ilang gidison ang ilang knowledge o giilisa nila sa God's wisdom. Ako, knowledgeable man sad ko. Graduate ko kog 4 ka degrees. Knowledge, oy. Muna, sige kog baligyag slat. Knowledge man eh. Knowledge man guna kay kon baya ko, commerce baya ko, graduate mo na first na kong degree, accounting, niya, banker sa ko by exposure, walogog ko katuig hapit, nagtrabaho, bangko. Di ka maudyo ka ng pamaligya, ka ng pag-compute, mga strategy ba, mga business strategies, knowledge na nako, pero ako nang gigamit para sa Ginoo. Dili para sa akong bulsa. Muna, baligya kong slot, apil sa kong palit og slot, kay para manisimbahan, di man para ako. Pero mamaligya kong slot, aron inyong palito ng slots, niya imbis para simbahan, iso na ko sa bulsa, knowledge po na. Pero gitawag nag evil knowledge. Mo na peligro kayo. Kanang knowledge, munindot ra na siya, basta musunod na siya sa mandate of faith. Pero mandate of pride, patay kita. Gamiton imong knowledge, kunya pride imong gamiton, patay. Sige, lingay imong tupad. Pangutan na, kumusta imong knowledge? Maayong pagkagamit? Na imong knowledge ba, maayong pagkagamit? Ilahan man ani mo og maayong pagkagamit ang knowledge, ngano man mo resulta na og peace, unity, happiness, niya progress, and above all holiness of life. Maunay resulta basta may pagkagamit ang knowledge. Bati gani pagkagamit ang knowledge unsa may mahitabo na adayoning gubot, gubat, kadaot, mga sakit, kamatay, o pagka makasasala mo spread og maayo ang sala. Bitana ka nang naimangutana nako, Pader, okay ra ka aning LGBTQ? Nako, okay, basta di lang makasala. Siya ka na sang pari nga magsuod og madre, okay ra ka na. Pader, nako, okay kayo, basta walay sala. Di ba? Siya niya ka nang bana nga daghan sag suod, iyang tiksan-tiksan mga babae, okay ra sa kana, nako okay gyapon basta walay sala. Siya kanang asawa nga suod kay pari, ang bana masuko na lang noon, nako okay ra gyud na makigsuod ang asawa sa ngadtos pari basta dili lang makasa. Simple kayo. Yan kanang pa-colors buhok, Pader, basta way sala. Kanang pagpangural og balay, sige ra ba kagwali ana? Nako basta nangural ka nga way sala. Di ba? Kani di atong simbahan ato man nang gikural pero wa man takasa ngano man na may saktong agianan ang silingan. Ang kuyog mangural ka nya wa na agianan ang silingan. Pakulor kas imong buhok tungod kay gipadamgo kas Ginoo nga pakulore na imong buhok. Di ka kasaan na total wa man kay ambisyon nga magpakolor sa imong buhok. Nituman ra man kas Ginoo nga niingon pakolore imong buhok. Pero ikaw wa kay ambisyon sa ato padili out of pride, out of obedience. Pero gud ni Mama Mary, o tanawas Mama Mary, namabdos, wa hilab tiglaki, way bana pa atong panahona. Wa man siya kasa kay sinugo man siya sa Ginoo. Di ba? Mo na og nagpakolor ka sa imong buhok, siguro ang Ginoo mo'y nagsugo. Inikis-kis sa imong kilay na sugo sa Ginoo. Kis-kis din ka. Ikaw sa sunod, Lord, isa ayaw badlisi. Yung Ginoo mo naman ang kikis-kis, ayaw badlisi. Naaw na to kung sakag na. Kaya pare ko na ning buhok ako, ani gikis-kisan man isa ka na ganing barbero. Pero wa na ko ilisig laing buhok. Gihuwat na ko nga motubo. Igo rang gikortihan, kana dili na siya sala. Pero imo ganing gikis-kis niya imong gibadlisan tungod kay naglagot ka atong pormaha.
imo nang giinsultuhan ang Ginoo nga mo'y nag-arrange anang imong kilay. Nya anha na diha ang sala. Kaya nga naman, ikaw na may nagbuot-buot. Muna karon daghan kay nagbuot-buot. Hangtod mura nagway buot. Kana day mga batanon karon nga wapay mga trabaho, nagbuot-buot og himo anang sex. Inig kamabdos, asa man i-deliver ang bata ngadto in town sa mga ginikanan nga nagbaguod na kaayo sa kalisod tungod sa pag-atiman nila, pagpa-eskwela. Nya diliberan pag inimog bata, additional na sa tong budget sa gatas, sa diaper ug sa mga maintenance. Wa kay buot pagkaanaka ka. Muna ang simbahan, di yun mutugot anang magbuot-buot og sex, kanang gitawag og premarital sex. Kaya nga naman, dako mo ng kadaot nga imong ihatag sa imong pamilya, imbis ni dako na ka makatabang kagamay sa imong pamilya nga magaan-gaan, imo naman ang gipabugatan. Ang inahan, pag yun mo, amahan mo, pag yun magsigig bantay sa bata, gihimo ni mong babysitter nga ikaw nga to, ini kahuman na sa dimog panganak, dangtag mga pila ka buwan, haga short na sad nga to, short. To na gitukhang na sad, deliver na sad. Wa kay buot, kay kasi kag buot-buot. Kamao man ko ana, kamao man ko mogamit og kondom, kamao man ko mogamit og pills, ini kasipit, sipyat man. Wa na gid ni value sa purity, the holiness of human body, by maintaining purity and virginity. Di ba? Ayaw pagbuot-buot, pag-agad sa Ginoo. Kasayon rana, pila ray pag-ingos Ginoo, Lord, kuyog mis among uyab, akong uyab. Saban Lord, muhikap, dili. Ug di mo yung Ginoo, hikap, ay yung hikap. Di ba? Ug mo yung Ginoo, hikap. Hikap saga. Saman Lord, mulayog dili. Og di mo yung Ginoo ayaw, kutob na kasikap, kamot, di ra kutob, layog-layog, ayaw. Wa man mo yung Ginoo. Karon ini kaminyo sad, ini kaminyo. Unsa man sa imo isultis Ginoo, Lord, asawa naman gid nako, bana naman gid nako, mutupad kog higda dili. Unsa may isultis Ginoo? Kinahanglan kang mutupad kay dili na moduha. Usa na lang mo. Ikaw niya, mutupad Lord, butang ag-unlan in between, sa dili, gakos gyud kay usa na lang mo. Ikaw niya Lord, gikan man iskabit, agak sana, kay maunay imong bana karon hingabit. Ikasakita sa na Lord, ako gani, nalansang sa krus sa akong pagakos ninyo. Ako gani, nagpakamatay sa akong paghigugma ninyo. Nya ikaw, igo ra nang nangabit, di nakakahigugma. Paabuta, patyon gyud ka ana. Nya moingon ka, for the sake of your love, I will offer my life niining buangon kong bana. Wala. Ikasunod adlaw, patay na ka. Di ba? Pero mabuhi ka dito sa langit. Muna nakanindot. Ang tanan natong buhaton para langit, dili para sa kaugalingon. Ug mao nay kalainan sa tinuod nga nag-eskwela og sa tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Ang tinuod nga nag-eskwela og knowledgeable, kamaong mosunod, kamaong mo diskubre sa kabubuton sa Ginoo, dili magbuot-buot. Ang taong nagsunod sa Ginoo, dili mahadlok nga momantala sa gugmas Ginoo nga mao ang iyang ebanghelyo. Ngadto sa tanang tao, bisan pag kanang maong tao buot nang mupatay nimo, padayon sa paghigugma. O diha dapita makaingon kita atong tubag sa salmo. Sa tubag na to salmo, daygon ko ang Ginoo kay imo akong gipatalinghogan. Kanus amo patalinghog ang Ginoo kung ang atong gibuhat sumala sa iyang kabubuton. Ingna ang Ginoo, Lord, kining akong asawa nga nakabit og pare, higugmaon dili. Sa higugmaa niya pangumpisal sa pare. Ato dekas pare dai. Padre, nasuko kay ko kapatyonon kog tao. Insa kinsa man, ang kabit sa akong asawa.
pero ako na lang silang gipasaylo pader, pero ako lang ni ikumpisal kay ni Agi gyud kog panganti nga ako yung patyon, labi na gyud inigmisa niya ako gyud untang pusilon. Nga mingon ding pare, salamat ha nga di nimo dayonon. Malipayon kay pare nga mumisa kay ngano man wa na may buot mo patay niya, pero padong siya sa impyerno, padong siya sa impyerno. Pero ikaw nga bana, asam ka padong ka sa langit niya. Kay nakonsensya mang pare, iya sangging na nimong asawa nga ayaw na lang dinani nato padayonon kay ang imong bana mas buutan pas pare. May pagsiya na lay magpari diri, ako na lay mo bana nimo. Pero kay di man na mahimo, ako ato ning hunongon. Usa ni kadako kayo na akong failures kinabuhi. Muhilak dayon ang iyang asawa, I cannot live without you. Mana mga buangon sa kay mustanan. Nya moingon sa dayon ang pare, sagdi lang og mamatay ka tungod sa imong kasakit, ako ra man gyapoy mo misa. Oh, di ba? Okay kayo. Wa pa'y sala, nangamatay nga wa na'y sala. Diin man to gasugod sa pagsangyaw nga maisugon sa bana sa iyang gugmas Ginoo. No? Pero kana ako buhat-buhat ra ning istorya hadi ni tinuod ha. Pero matinuod sa do kira sa gyapon. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita aron ang atong lagitong amahan mo padala kanato sa iyang gugma pinaagi sa Espiritu Santo. Masaligon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan mapuno sa Espiritu sa nabanhawng Ginoo sa iyang pagmantala kaniya ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo agig pagmatuod sa atong gugma alang kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga dili unta kita mubatig kalagot ngadto kanila nga musupak kanato, hinuon iampo nato nga mabag-o sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahupay diha sa ilang giantos, kay mituo man sila sa nabanhawng Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakrisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa inalan, alang usab sa atong sulalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot na nga moyo kami Ginoo nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Nang dautan hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay buwan ang giharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manang usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa pangalan kamu magpatundo dahil sa pag-iuna nagamuhan kamu sa akong isugo. Ug ako kaninyo pakiguban. Ug ako kaninyo pakiguban. Dadang akong kalinaw ang dililong kong asal na panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. O Ginoo, kaluyi ang imong katawhan o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kon ato gyung isangyaw kanunay ang maayong balita dili ang daotang balita. Sa toy maayong balita gugma sa Ginoo. So salamat sa nahigugma nato dinhi og mipalit sa atong mga slots. Ang atong update sa SBF DAG nga slots nato as of yesterday niabot na ang atong halin og 14,266 ka slots. Atong pakpakan ang namalit ni ining salamat. Naapay 61,734 ka slots nga available, tag 500 per slot para ni sa atong pagtukod sa atong kumbinto. Nya ang ato sang special slot para sa atong pista o sa katong niagi nga Holy Week, ato mga gasto, ang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 16,011 ka slots. Ang pakpak yapon. Pero daghan-daghan pang nahibilin, napay 28,989 ka slots.
tag 100 ra ni per slot unya kutob ra ni karong Abril 29, labing dugay Abril 30. Sinaton ta ato ning mahurot og palit dayon. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanino. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangluhod.